Guys, mayong hapon guys. Nanasab kita guys, balik sa dagat guys kay ang akong pinabuhian guys, dagat pa gyud. Matas maron. Nang dawi na guys, dawi. Dawi na guys. Pagka kayo duta guys, gamay na sa kaon guys. Kutob guys oh. Oh guys, kutob guys oh, kutob. Oh, lumbay guys. Ang hapon kanyang tanan diha. Ako mga followers Musta mo diha Uy, natagag guys. Mahirapan guys, abi ko daghan ba kay gahi man gataban ng silupin. Silupin man guys, abi ko dawi na ba naunsaw na yung kalakiya silupin na may nangaon guys. Oh, silupin naman ikaon, hindi naman isda guys. Ang sana nabanga na niron. Nawa magduot guys. Gamay ra may dawi guys. Wa kayo mukaon guys. Duwa ka duotan. Ang sana yung kalakihan guys. Nagdano yung sagbot. Hindi naman isda dawi guys. Silupin naman. Walang hinayi po ng mga silupin nga ang ilabay yung taon niya sa dagat. Kami yung taon ng purisyo mga nanagat labay, hindi labay hindi mo kanugon ay mahipos lang siya yung ilabay sa dagat yung maluwi yun na guys tawa ng sabi ko tawa dagkog dawi guys. Dagkog yung dawi guys labihan ka dagko mga sagbot na dawi guys, di lamang ko ang sana ni guys lalo ni idaan di naman isda mangubit guys. Wala man puro man sagbot nangubit guys, di naman isda. Ani na guys. Dagko guys magko kayo dawi guys awa may dawi guys. May dawi guys. Dawi guys. Tagbo na dawi guys. Yan naman isda.